Daghana kayong sigpangita kung asa na do ang malditong bata. Maong for today's video, ako na siyang ipakita. Adi arang okoy o, naghiwara nag baboy. O karon mo lapot as kinailawan niya ato tadapot dito na. So, Asa lapot as kinailawan. Asa dapat? Kung pasiritan to guys, ato ta mo lapot dito. Atangin ko dito. Ha? Bunggol, atangin ko dito. Lagi, sige. No. What's up mga parikoy? Karong adlawan nila ang si Richard dire sa Katigbi ano. Diara bago pangabot, maong usahay na lang magkita parikoy. Kay tuwa mo ko siya ni Lolo adto sa Hitafe. Karong adlaw wala sa tay adventuron. Pero mag food trip gapon ta adto daplin sa sapa. Mingaw na pud ko aning bataa. Taon na pud ming wala nakita. Tuwa na mo gani sa Hitafe nag-star. Tara parikoy, let's go. Uban di pud nato sa Kintoy TV dire ah. Ug sa mga wala kaila, maojod ni sila ang partner nako sa una. Grabe kasi aw sa among video sa una parikoy. Malditong bata, ako bugoy, palasugong amahan. Maunay mga karakter na mo sa una parikoy. Ug dire na po lang kauban si Intoy ug karing akong uyuan. Mga kauban gyapon na namo sa video sa una parikoy. Mga pasiyaw nga drama ba. Hapit sa depon migbaboy diri ah para nami ikasugba. Kunya kay na namatay baboy, syempre palit putag uling diri sa kung suki nga prutasan. Tigtan-awan po na sa among adventure parikoy. Boss baka naman bisag pakuan lang. After na mo mamalit diha parikoy, papasin na dayon ni. Among destination karon adto sa Bitanchoy. Ug pila ra ba istorya abot na dayon ta. Ingani kanindot a view sa Bitanchoy parikoy. Grabe piskaya ay. Taas pod kay lang slide oh. Nya dako kay swimming pool ba. Bitanchoy baka naman. Ang nakanindot pa diri sa Bitanchoy parikoy, na sila area para sa mga luto-luto. Diri ta magsugba ug para mas madali, iwitik ra na awag tang dayon ang uling. Tuwa na si Richard naghaling na. O di ba? Samtang gahaling si Richard, kita po'y maneho diri hugas ang karne para masugba na ni dayon ba. Humano tog hiwa diha, asinan ra nato na snake style be. Marag korek oy, mas daghan pa mga nausik kaysa na sahod. Og syempre basta food trip ganang hisgutan, dili gyud na pwede kung way bangos. Mo ni the best para sugba ba. Lami kayo antiyan ana parikoy. Kaning ko niya Kamatis. Sila kamatis. Tarong mo yung kinabuhi ha. Ambulan naman eh. Og diri ana kasugba na gid mi parikoy. Kamuta ay. Naapagimais oh. Tila obs. Og after pipila ka years, naluto na gid parikoy. Makalaway ay. Makaguto magmaayo. Bisag voice over ata sa atong video. Unya kay naluto naman ning mais. Hauna na charge. Tuara lagi. Kabright od bata ano. Ibang init gunitan hinuon. Unya kay marama malagi ning bata. Mandamay paglain. Buguya gid bata ay. Perting liwatas nagligwat ba. Ug na da pay reklamo ning usa. Ako may napagod rin pagluto ba? Pagod na makadaan. Ug samtang galuto diha sa parikoy, nag-inquire ko ganiha kung pila ilang cottage. Unya kay medyo mahal man lagi. Maong naka-decide mi nga adto na lang mi sa sapa. Naman po'y sapa diri sa ubos sa Bitanchoy. Maong pasi na lang mi. Buguya mga bata oy. Isuder mag-Bitanchoy para magsugba. Ug sa among paggawas parikoy, naay mga bata nga nagpa-picture ni Richard. Tagsara mapa-picture way cellphone. Tanawa, i-apel lang nila vlog na ba? Matanaw nila. 1, 2, 3. Okay. Okay, nanata sa sapa parikoy. Mo na ang sapa ubo sa Bitanchoy. Nakasuwan na po may adventure diri parikoy. Dagko po og karpa diri eh. Kaso aning time lubog-lubog ni ang tubig. Okay ra ni basta makaligo lang. Kunya kay gipanggusla naman lagi may maayo. Alauna ka pina pero wala pay paniud to. Plastada na ta dayon diha parikoy. Sugda na natog hiwa ning karne para makapaniud to na ta. Let's go, music maestro. Amigong mga tunay bay kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan talagsa na magabot. Kanunay na lang throwing ang atong mga sabot. Ana tong usa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala silim nung sinako. Daling balibad ang uban kay naapay trabaho. Pero okay ra bay nakasabot. Nanlood ka, nagtangag na. Doon man namong bata. Bakit malungkot ang busy ko? Tulo ka ang kaginanag. Pagpangit! Kaong kaginanag po. Pagtanom! Asa nang uban bay gimingon ako. Katong mohilak mahubog sa mota to. Kung magin English bay murag kano. Naasay tiktambag nga magminaro. Di kalikayan bay nga magbulag-bulag. Tuwan nas layo ang uban kay nilipad. Naay na si Manggay tungod nagpasagad. Wata mo kalimti bay sukad-sukad. O karon mo lapot as kinailawan niya ato tadapot dito na. So, Asa? lapot as kinailawan. Asa dapat? Kung pasiritan to guys, ato ta mo lapot dito. Atangin ko dito. Ha? Bunggol, atangin ko dito. Lagi, sige. No. Bali ba, mga ato. Ayo, yun na, mga antiel mo yun na. Yun na din. Ha? May sakit. Sakit wai. Ako kay kasakitan gibiyaan kaniya. Dali. Kaya ko rin niya. Ayan.
Okay, fire. Fire! Atangin mo dito guys. Sige! Nagunsa ka? Hoy, kung gusto mo mag-gym, hari ra dire, praktisahan mo ko rin.